Na-stun. Uy, nice, Eto, nice. wipe. Yun. Dito, Shit. pre. Akin. Last na lang. Sayang. 2v1, 2v1. 2v1, pre. Oh, Yeah! Nice one. nice. Last one. Ito nakita yung ending. Okay. Sorry. Yung engine fight. Yun. Sabi ko sa inyo. Dito, pre. Akin. Last na Manalo lang. to. Yeah. Sayang. Manood kayo. 2v1, 2v1, pre. 2v1. Oh, Yeah! Nice one. nice. Last one. Ito nakita yung ending. Okay. Sorry. Yung engine nga. Sayang nga. Na-capture yung ending. Easy. Manood kayo. Okay, Sure win to. Ako ka dyan. Nasa tayo. Patay ng tubig. Tatawa. Diyan ka lang. Nakikita ka dyan. Ako. Oh! Nice! Tapol ka, gag. Napul! 1v1v1. 1v1v1. 1v1. Ang walang armor. Baksahan mo. 1v1v1. Dapa. 1v1. Yun, ako ka dyan. Yan. Kanan. Natalo pa! Yun ang clutch game. Alam, Yun ang clutch game. Mga class gaming. 1v1v1. Oh, kaya pala nag-clutch game. 1v1v1. Putik eh. Nagpuyat eh. Nakakaya kay pare putik eh. hindi niya ako. Yun, ako ka dyan. 30 minutes po. 10 minutes na lang ako. Natalo pa! Yun ang clutch game. Alam, Yun ang clutch game. Nice. Mga class gaming. Panalo mo. Clutch gaming. Clutch gaming yan, Lods. Baba. Ano nagagawin ah? Hoy, basag-basag na yan. Oh. Ang ina, Oh. donation? Ah. Nasugarin mo pa ako. Malupit na manisi. Yan, pagpupukuin nyo lang. Putang inang nito, naunahan pa niya akong gago. Dead siya? Meron. Dito, May Lods. kapangalan si Dead siya ta. Down yan. Ano mo? Pag sasagasaan ko kayo. Ay! Balik kayo, Lods. Pero nandun pa sila, tatlo yan ha, tatlo. Lupit. Ayun sa... Tara. Makbo. Tugurin natin? O, tara. Nag-loadout sila, oh. Hoy! Uy, likod natin! Basag Meron yan. siya, Basag. water tap. Basag. God damn! There's someone on me! Oh, down na naman siya, oh. Parang inulit mo lang ang replay ko kanina eh. Oh, what's up? Putang ina, Inulit baril lang yun. niya. Itik pala yan. Ulit lang ang replay. Uy! Katalods. Ay, sigaw pala. Ba't mo na pangalan?
Kaya pala hindi namamatay. Tugurin natin. Big loadout sila. Basag, basag. Basag yan, Jer. Uy, likod natin. Basag, basag Jer, yan. Ah, Basag. water tap, water tap. Nice, Jer. Come on. Nice. Down na naman siya. Parang inulit mo lang. Nakapag-loadout na tayo. Oh, what's up? What's up? What's up? Manahimik kayo. Manahimik lang. Tang. Gago. Uy, basag ka. Oh. Nice, nice. Ay naka. May sumusunod sa'yo ah. Ayan na, ito na yun. Ito yung gusto kong match sa akin eh. Okay, basag yan, basag yan. Patay, patay. Nice, Jer. May sigaw, ano?